Muna akong Naruto mga lods. Di na niya kaunon mga lods kay wala ko siya gingnan nga mukha ko. Nasabunan na yung tanan. Oh, nasabunan na. Pagmingo ko lods nga kaon siya. Kaon siya pero palayo ko mga lods ha. Nga naka-train akong itoy. Ang pangalan si Naruto. Siya higda lang siya mga lods, si Naruto Shippuden. Wala sudan mga lods, kay lugaw ra, lugaw. Lay mo ko gamay, welcome sa akong Lababong Bisaya, Davao Libay. Muna yung part 1 mga lods. Ano na, umana ako tilapia, umana po post tilapia. Karon kay akong itoy, si Naruto. Muna yung mga lods, ugma, mag-isa kabuwan na siya mga lods. Kay March 1 man ako naikuha. April 1 ugma. Una, dili niya kaon na mga lods kundi kumingon. Gutom na ka, Naruto? Ha? Naruto? Ito, dali. Ha? Gutom na ka? Dili niya na kaon ng mga lods. Naruto, gutom na? Ha? Mas makit eh. Ha? Dili na niya kaon ng mga lods kundi kumingon. Tara. Akong kamot may yang kita na mga lods kay kung musinyas ko akong kamot musinyas nga kaonon niya na kaon siya pero wala pa man siya kaon na kaya wala pa ko sinyas. Akong kamot may tudloon. Ayaw kaon Naruto kung wala pa ko lingon na. Yasa ka, ha? Dili bukaw na mangisa ko. Dili ha? Wikig na ako. Gutom na ka Naruto? Kaon na. Sige, tara ta. Nga ni mga lods, tanan ako mga lods ha. Wa pa ko ningon. Akong kamot miyang sinyason mga lods. Okay, kala. Muna siya mga lods.